Gipaubos sa pagbansay-bansay sa basic preparedness exercise ang 20 ka mga sakop sa Talisay City Police Station. Kabahin sila sa gitawag na Red Team, isip kabahin sa disaster preparedness. Ang training seminar naglangkob sa basic knot tying o emergency carry techniques aron makatabang sa mga rescue operations sa mga biktima sa aksidente o kaha sa katalagman. Samtang gitudluan usab ang mga babaeng pulis sa paggamit og chainsaw. Gibansay usab ang mga pulis sa mga rescuers, survival techniques ug sa basic life support. Gibansay usab sila sa pagpahigayon og rescue operation sa kadagatan. Lakip sa gitudlo sa kapolisan ang recovery procedure kung aduna may bangka nga malunod, boat handling, water safety ug life-saving techniques. Kay usab, aduna sad sila'y training kabahin sa boat crew organization ug handling commands. Samtang gisubay usab ang ilang critical incident management operational procedures. Matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, nga gihimo kini kay gawa sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw, gitahasan usab sila sa pag-abag sa mga rescue operations panahon sa katalagman.